Nasinati sa nasod sa Japan ang pinakataas nga temperatura nga miabot sa 41.8 degrees Celsius sa nilabay nga Agosto 6 oras sa nisgutang lugar nga naghatag og kabalaka sa panglawas ug kaumahan sa maong nasod. Subay niini mahatag og abiso ang lokal nga otoridad sa lugar sa publiko sa pagmatngon sa panahon nga magawas sa mga nagkadiang panimalay ug kung mahimo magpuyo lamang usa sulod taliwa sa heat haze. Samtang misado sab ang gobyerno niini sa paghimo og mga lakang sa pagpangandam aron malikayan ang posibleng dakong kadaot nga mahimo niini sa kaumahan. Base sa wahing datos, miabot na sa sobra sa 53,000 ka mga individual ang naigo sa heat stroke ug gidala sa mga tambalanan sumapa sa Fire and Disaster Management Agency. Kanumduman nga sinalabay nga tuig 2023 na sinati usab sa nasod ang extreme heat nga mihatag og kadaot sa kaumahan ilabi na sa kalidad sa bugas nga miresulta sa acute shortage niini ug pagsaka sa presyo sa mga palaliton nga giisip nga usa ka national crisis.